Mga kapuso, tulo ka bagyo ang magpaulan sa dakong bahin sa Luzon ug Visayas. Samtang Mindanao, apektado sa localized thunderstorms o kaha ang habagat. Nagpabiling mikusog ang hanging habagat nga gipakusog sa tulo ka bagyo nga mao ang bagyong Hana, ang kanhing bagyong Guring ug ang severe tropical storm nga adunay international name nga Kirogi. Ulahing nga matigdan sa pag-asa ang bagyong Hana sa gilayong 870 kilometers sidlakan sa northern Luzon. Aduna kini kusog nga hangin nga moabot sa 110 kilometers per hour. Hinuon wala pay nakataas nga wind signal sa asa man nga parte sa nasod. Base sa forecast track sa pag-asa, posible karong weekend mogawas na sa par ang bagyong Hana. Sa Mindanao, maayo ang dagan sa panahon karong buntag base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Pag-abot sa hapon, posible ang ulan sa pipila ka lugar sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga Region, Davao Region ug Soc-Sargent. Ang mga pag-ulan sa Mindanao, epekto sa habagat o kaha sa localized thunderstorms.